Gihandom sa simbahang Katoliko ang Palm Sunday o Domingo sa Lukay kagahapon nga timaan sa pagsugod sa Semana Santa. Ani ang report ni Jandy Esteban. Sa Davao City, daghan ang mga namaligya ug mga lukay nga giporma og krus gawas sa mga simbahan atol sa Palm Sunday o Domingo sa Lukay kagahapon. Usa na diha si Mirasol nga namaligya daplin sa karsada sa Shrine Hills Drive. Ang presyo anaa sa 20 ngadto sa 1 ka gatos ka pesos depende sa disenyo. Kumusta ang palit sa Di gyapon kasi sa una manggod ang palit sa una mas kusog manggod unlike karon kay mga tao karon ga kanang kabalo na maghimo, kabalo na kanang mangita na gyud sila paagi nga makahimo sila ngani. Tradisyon nato mga Pilipino nga dadon ang mga lukay sa simbahan aron pabinditahan ug ginabutang sa pultahan o bungbong sa panimalay isip proteksyon aron maabog ang mga dautan. Apan gipasabot sa simbahang Katoliko nga ang tinuod nga pasabot sa bendita sa Lukay o ang Palm Sunday kon Domingo de Ramos mao'y sinugdanan sa Semana Santa. Mao kini ang simbolo sa malipayon nga pagsulod ni Hesukristo sa Jerusalem diin gisugat siya isip hari samtang giwarawara ang mga lukay. Paghandom usab kini sa pagtuman ni Jesus sa kabubuton sa iyahang amahan nga siya mamatay ug mabanhaw aron matubos kita sa atong mga sala. Hinaut paunta kini maong unang adlaw sa Semana Santa, magaawhag ka nato, magadasig ka nato, nga muuban gayod sa Ginoo sa pagsulod sa Jerusalem, aron pagtuman sa buot ipabuhat sa Dios kaniya. Nang hinausab ang simbahang Katoliko nga lantawon kini sa mga tao isip panahon sa paghinudsol ug pagpasalamat sa sakripisyo ni Hesukristo alang sa katawhan. Kauban si Bebot Kahes sa kamera, Jandy Esteban, One Mindanao.